Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Teacher Sheng again. And for today's video, I'm going to share another online teaching job. This is home-based also. So, by the way, katong nangutanan ako about sa weekly payment guys kay naara sa ako ang page, ako ang gi-post dito kung unsa ang mga requirements and asa ninyo i-send ang inyong requirements. And wala na ko didto, ni-quit na ko. So, kuan, ang uban dugay kayo na replyan. So, I think busy pod og daghan og applicants so far. Kay daghan og nag-inquire na ko. But try lang kay sa ako apong nadunggan, daghan sila og students. Kay basta I think ako nabantayan kay basta mga Chinese company kay daghan og students. Okay. So now going back to the topic. So kaning online teaching ang ngad ani niya is PB English online teaching. So nakita ni nako siya sa kuan guys na okay nakita ni nako siya sa onlinejobs.ph. So ang iyang i-post din kay kuan. Right, so ang requirements kay you need to have a diploma, NBI clearance, and government issued ID. So kung wala pa kay NBI, just try lang kay I think kuan sila kanang urgent hiring kay ganihar ako na human sa ako ang trial class. And by the way, ang application, wa pa ko na human, wait sa. So again no, diploma, NBI o ID. So kung wala pa kay NBI or kuan, just try lang og send. And then TESL or TEFL certificate. And then your okay, unsa pa to akong gi-send. Imuhang kung naa kay mga certificate of employment, i-appeal na siya. So just send. And ako ang ibutang sa description box ang Gmail kung asa ninyo i-send inyong requirements. So ang kuan di ay guys, ang online application kay interview, trial, orientation, training, then after ana is mag-start na kag teaching. Now, sa ako ang case kay gisend, daghan kay ko gisend dito nga certificate, ni-send ko sa ako ang diploma, sa ako ang certificate of employment, resume, NBI clearance, and also introduction video ni-send ko dito. So wala na ko gi-interview guys kaganiha. Pagkagabi ko nag-send around 12 or 11 gabi 11 ko nag-send. And then after, I think na-check na ko ang akong Gmail kay mga alas 12 na, ni-reply siya. Ang iyang reply is, pasendon ko niya o class in, QR code sa class in, WeChat. So you need to create WeChat account kay anak mo mag-communicate. So WeChat and my introduction video og ang ako ang number. So pag-send ako sa introduction video kay gipa-schedulean day ko niya og trial class. So ganiha pag alas 7 nag-trial class ko. And then kuan by the way ang rate, okay, mao ni ang mga kasagaran nga ipangutana no pila ang rate. So ako siya ipangutana sa rate kay gisendan dayon ko ani niya agreement. So mao ni siya ang kuan guys, mao ni siya ang information. So ang imuhang rate nagdepende sa imuhang kuha or performance sa imong trial class. So sa imong trial class, if makakuha ka og 1 star from the student, your rate would be 60 pesos. So mauna siya ang pinakagamay. And then ang pinakadako is 100 pesos per 25 minutes. So if you will get 2 stars, your rate would be 65, and then 3 stars 70, 4 stars 75, 5 stars 80,
6 stars 85, 7 stars 90, 8 stars 95, and 9 stars 100 pesos. So mauna siya ang rate i-evaluate kaniya after sa imuhang trial class, and then anha sila mag-base. So ganihan lang ko na human mga alas city sa ako trial class, and then ana siya nga feedbackan pa ko niya later on, so naghuwat pa ko, but gipaplat na ko niya og schedule. Yes, gipaplat na ko niya og schedule. So wala ko gi-interview, wala sad ko gihatagan ra ko og kanang manual dinhi ipabasa nako, then gipaplat na dayon ko niya og schedule. So karon nangutana ko niya if hiring pa ba sila, and then ni-reply siya again sa WeChat mi nag-chat ha. Ni-reply siya nga you can send or let them, okay na siya nga, you can send me resume and introduction video sa akong Gmail. So maura niyang giingon nako, resume lang daw ninyo og introduction video. So try og send any guys, ako ang ibutang ang Gmail sa description box. Saan na ba niyo eh? Okay, so I think, and then ang materials kay provided in trial ninyo, if you have trial classes, so kuan siya provided ang materials, and then hanay pud kayo ang ilahang kuan, ang ilahang system. So I think mao ni ginagamit mao ni ang gigamit karon sa mga Chinese nga kanang kuan gani, paminaw lang ni nako ha, kanang kuan ni siya, kanang bag-o ni siya nga kuan, bag-o ni siya nga ESL company, but pareha ra gud ni siya sa kana bitang weekly nga mga kuan, daghan kay post karon. So kay daghan og estudyante so far ang Chinese, mao nay ako nabantayan gyud. So again, if you are interested, just send your introduction video and resume, and then dali ra kay siya mo reply. Okay, so and again ha, you need to create WeChat and also class in. So about the sa TESL or TEFL certificate, so ako sa ibutang dinhi na ako'y video gi-upload na pod unsaon ninyo pagkuha og free. So naatoy answer key didto, but if you want to mubasa gud mo, mukuan gud mo, so you can answer it. Naara man ang answer sa katong manual nga imuhang basahon, or I mean notes siya. So okay, so I think maura to guys. Thank you so much for listening, and I would say now goodbye. Have a good night.